So sa ka. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Ina. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit na naguluhan hanggang ngayon. RMN Drama presents Handumanan So sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababay nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Ang atong magtatampo nagdasangan nga Ena. I love you, Ina. Grabe siya. I love you, dayon. Ang sinugayan. Mailog palang unya kaslain. Morang disulti na po daanin mo sa akong feelings. So, nanguyab na ka nako, mao ba? Oo. Sugtan ba ko ni mo? Ina? Ha? Kamo na ni Chito? Oyab na mo? Oday. Ano ang inyong pag-eskwela? Ay, mga maayo biya mo grado, ha? Basig maapektuhan ang inyong pag-eskwela, anak, day. Dili, day, uy. Bisan tuod og uyab na mi, pero dili mahitabo nga pasagdanan mo among pag-eskwela. Dako og salig ang akong ginikanan nako. Og dili ko gusto nga mawa ang ilang pagsalig nako. Mag-amping lang yun, nak. Dili magkanamo pungan nga mag-uyab-uyab ka. Basta kay pag-amping lang yun, nga, dili madaot ang imong pag-eskwela. O, ma. Salamat sa inyong pagsalig, ma. Oo, kay naibaw man pud ko nga tarong ka. Nga dili ka badlungon sa ama sa uban. Pero kung mahibawan gani nako, nga masipyat ka, pasayloan na lang sa kong daan, ha? Kay paunangon tayo kag piskwila. Pa. Huwag mo kaya ang kabalakon. Kay bawa bitaw ka. O kay bawat ang duha kung unsay angay na itong buhaton. Mag-amping na kita, Maglikay na lang kita, Chito. Para sigurado kit ba nga dili ta madiskrasya. Unyaon sa may buti mo ipasabot. Ay kung ina nga. Kutob sa mahimo. Dili pwede nga na may tabo nato. Di kong sugot, uy. Chito. Ayaw gid og pada, girl, ha? Girl. Ano naman? Mahadlo ka nga biyaan kaniya? Kuan. Girl, dili na mo isukdanan sa love. Kung mamugo siya, o niya dali ka ganahan, wa na ginay ayo. Girl. Ay kung ing nga mo balipat ka. Chito. Ano duha-duha pa mangga? No, ito din niyo. Mahadlok lagi ko. Sus, ay lagi God look. Naibaw ko kung unsay buhaton. Ramti ka mo maptos. Saliki lang ko. Chito. Ganun kasi kaunan ko. Ayaw ko ginang namaptos ko. Dili. Dili ni mahimo. Magpiti ko para sigurado.
Mabdos ka di ay ko. Unsay mablos ka? Kung nahibong ka, labaw pa kung nahibong nga nung mabdos ko. Nganit pasaling manunta ka na ako nga dili ko mamabdos. Pero nagamping man ta. Unya, unsao man nato ini ron? Ipakuha na. Nabuang ka? Dili pwede, Chito. Ato ning barugan ang resulta sa tong kabuang. Ug sa ko nang ingon, palayason ta ka din eh. Pa, Imong giguba ang akong pagsalig ni mo, Ina. O nga sugod ka ron, bahala na kasi mong kinabuhi. pa. Paitas akong kinabuhi. Mura man kong iro nga way tag-iya dinis karsada. Oh, food oh. Ha? Ako, na? Oo. Ganyan na ako nakabantay ni mo din eh. Sige na, kaon na. Salamat, Mama. O gumani mo kaon, sultihi ko kung unsay na itapo ni mo. Mao ba? Oo. Og dili naman sana ako makontak ang akong uyab. Mayong pagbuminaw. Wala gid siya magparamdam na ako. Sukad kinahibaw siya nga maptos ko. Kaluoy ni mo ay. Ang uban ako? Ha? Asa man? Naman ko'y girintahan nga unit dool sa akong eskulahan. Ako'y bahala ni mo. Tabangan ti ka nga makabangon ka og balik sa imong kinabuhi. Crystal, salamat gid kaayo ha. Salamat sa imong pagtabang nako. Wa ko kahibaw kung saon ti ka pagbawas. Susoy, ayaw ka bala ka anak good. Nalipay ko nga naila-ila ti ka. Sa tinuod lang, may nungdum ko sa kong iksuon mo. Hain man di siya? Wa na. Namatay siya kadaghikog. Ug gibasol na ko ang akong kaagalingon. Kay kung naapalang unta ko pirmi para niya, dili unta siya maghikog. Mao ba? Mao nga, ikaw, gusto kong mahibaw ka. Nga naara ko pirmi para nimo. Ingon anak ti ka, ka-love, ina. Salamat kaayo, Crystal. Okay na siguro ni akong isulubon para sa birthday ni Crystala. Dili man unta ko gusto mong kawas, uy. Kidaghan og tao. Mauwaw ko. Pero gusto niya nga ipalaila ko sa iyang uyab. Bahala na. Kadito tabitaw. Ina, si Tito akong uyab. Chit si Ina, akong best friend, sister. Ina. Maora ni ako masulti. Ampingi ang akong amika. Ayaw siya pasakiti. Maora na. Ina? Ina, asa ka?
mahibaw si Crystal. Kaya masakitan siya nga si Chito ang amahan sa akong anak. Maong mas maayo pag mulayas na lang ko. Masahilo ako, Crystal. Usahay, kinahanglan natong likayan ang kamatuoran para dili ta makapasakit pa og laing tao. Ilabi na ang mga tao nga importante sa atong kinabuhi. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Mao kita mga higalan, kaagi ni Ina nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit, ngayang kipangayo awit nga nagulahan hanggang ngayon. Ang mong kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod ngayon, dakang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Carla, hingkod ang pangidaron, minyo og may duha ka anak. Itago na lang sabang akong address. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kondisyon sa kumbana. Sukad gud ni siya nanambok, hasol na gyud ang among panagdog magapii, aron ninyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Ako'y kinuog ko. Sakon na ko pagkatukan ni nasapa mo dito yung hagok ni Chuck. Ako siyang kasabot nito. Aron maundang ang iyang hagok. Chuck. Chuck. Napasapi. Pauna akong katubig. Hindi ko makatugs kusog ni mong hagok. Nihagok pagod ko. Mulang, kusog kayo. Lingog-ngog kayo eh. Di ko katug. Sorry. Ako mahibaw. Dali na, mga tuog na ta. Katog na naunta din ko eh. Sa di pa mo balik og hagok si Chuck. Daliyasan niya niya ako ko eh. Mapagani ko katog. Saan man ako sa pagkatogan niyo eh. Ay, Rinak. Nanang baon ni mo di Kaligo na sa daron, dili ka malate sa klase. Ma. Wakatog, ma. Sabak es papa ni mo eh. Nag-away mo? Hoy, sabak lang yun kay ngagok niya, di ko katog. Kusog na bitong muhagok na sa papa man, no? So karon kita siya nanambok, ingon anak na siya. Mao ba, ma? Sunod, di na ko matog sa mong kwarto eh. Adto na ko dog ni mo sa mong kwarto, Irene. Ha? Nganong adto naman kuno katug sa kwarto ni Erin? Gusto kong matog nga malinahon, Chuck. Kita-utaw na yun nga permi na lang kung way katog tungod anang hagok ni mo nga sabak kaayo. Maugid ka na hinungdan? Dili ka nga doon na kay laing lalaki. Ang gas lang ni mo. Kung saan man ako pagkakitag laing laki, ani, nga naaraman ko permi din hisbay. Kung mugawas man ganing ko, kauban tawag ang mga bata kung mga untas kawas. Ay, kung butang-butang igsa, ha? Kabuborso ni mong katarungan, oy.
Aron di na mudog na ako. Tungod lang sa kong hagok. Uy, ay yun ilang ng paghagok ni mo, Chuck. Kaysa pagkatinuod lang, no? Hasol na gid kaayo. Permi na lang kung wait tarong tog, ana. Mong musugot kang sa dili. Magbuwag ta katog. Di na ta magdog. Carla. Nagkagrabi ng paghagok sa kumbana. Nga di nagit ko makatog kung magduog mi. Maong mibuwag na ko niya pagkatog. Unya. Carla, Oh, pa. Nem lagi ka. nagaunsa din mo din eh. Nag-away mo di, Chuck. Ha? Ang di mong nibawaan pa. Nagbuwag naman ko mo katog. Oh, wala na pa, uy. Nibuwag lang kong katog niya kay tungod sa lagyan ng kakusog niyang mohagok pa. Ya, mo din ay sulban sa problema. Pa, Ipadoktor na si Chuck kung anong ingon ana ng iyang sitwasyon karon. Pangitaan og sulban ang problema dili kay samutan ninyo. Nga hangtod ang inyong relasyon isip pagtiayon pasakripisyo. ipadoktor pa bago ng kakusog na mohagok pa, uy. Oh, kay wa matabasayon. Basig may diferensya sa lawas. Mao nga naingon si ana. Da, sa iyara ng kadako pa, uy. Siyang bisyo nga sigig inom niya, sigarilyo pa gyud. Di pasabgod mo patuobad lungon, uy. Basta kay suway ninyo nagpagpatsik up og doktor. Kay basig may lain ng seryoso pang gibati si Chuck. Pa, Doktor boy. Watay kwarta. mao na diha. Unya, unsaon man nato, ana, kung dili ka magpadoktor. Pagpaniwang na lang lagi. Ug undangin na ng imong bisyo nga inom og sigarilyo, uy. Wa mas na kamatuuran gud nga mao na hinungdan. Heda. Dili na ko pa doktor. Kay watay kwarta. Chuck. Hala, parehas na sa akong ka-chat nga kanu. Nausab siya ingon ana. Sleep apnea ang tawag ana. Ha? Og na siya gigamit nga machine nga gitawag og CPAP machine. Kung matuog siya, isulob to niya nga murag oxygen. Ha? Nagpila man sab na? Among gitan-aw sa online ang gitawag og CPAP kung continuous positive airway pressure. O mahal man day kaayo. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nganong may sama man sa kumbana nga kusog kaayong mohagok? Digit ko katog sa kakusog. Gusto ba nga mauni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Ikaduhang pangutana. Moinom og mo sigarilyo sa mga kumbana. Mabasab ni hinungdan ang iyang bisyo? Pero may uyuan man sab ni siya nga sama niya kakusog mohagok good. Kaliwat ka ni nila? Ikatulong pangutana. Kinahanglan ba gud ning ipadoktor? Kung amo siyang ipadoktor, maulian ka siya? Asa man may nga doktor mo duol? O mga pila masab ang magasto? Ikaupat og katapusan. Nag-ingon ang akong amiga nga may ka-chat siyang migamit anang CPAP machine. Epektibo ba na nga mahal man? Wabay tambal lang unta kay apiki masabis kwarta gud. Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Carla. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini nga akong soliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako. Psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist. Ug nga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kang padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. Order ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw is if you hate the ability to love yourself first. Mao gyud no? Anang wala gaman siguro po ilain gyud po magigugma si mong sa nato kuda atong kaugalingo no kay na kay partner come and go pero ikaw mo grooming sa kagamay imo sa tagaag
gamay nga inunta atensyon ang imong kaugalingon, di lang po magpabaya kay kinirabang atong uban pod, no? Tanawon gani nga medyo naglago lang ka, pa second class citizen gyud ka, ha? Di sag-asa ta mo adto ning kalibutan na, basta kay tanawon nga medyo baratohon ng imong gisulot, baratohon ng imong sakyanan, purbeda dili kausan ning parking ko da sa pier area. Akong gidrivean L300 nang baratohon na nga kuan ba, dili katang mga mahalon nga milyon-milyon, purbeda wa gyud ko gipaparking. Pero nangisog ko gamay. Diha pa pamamalagi na og di po ka magpaila pug kinsa ka na ba kay ikabuga nawa tukon gyud ka. Okay, so ang ato magtatampo karong adlaw si Carla, 42 years old, minyo ni siya, may duha ka mga anak ug wa man niya gibutang ang address. Mitungod aning sabato kusog mo hagok, kusog mo snore, mabatin na sa drama. Kinsa may atong great no, maayo dayong pagpaminaw ni Honorable Barangay Captain Christy Ababa diya sa Kantawan, City of Naga, Cebu. Kap, ug kinsay wa mo tuman sa sanitary code, fair ang pagtatar, ha? O, ikaw, amang kamutuman, close ka, relocated ka. O, ikaw, nintuman ka, di, magpabilin ka diha. Ingon, ani raman yung kinabuhi, wa exempted. Fair, good fair lang ba? Ay, maamagin yung kinabuhi agad. Naman ito tayo tumanon nga balaod. Otherwise, there will be a disorder, no? Disorder. Taganag disorder, eh. Kita tag sumbagay, ug mapil ditong usa, bantay man ka, kay mubawas mo ito. Ug ikaw po dihado sa sumbagay, mangita po ka medyo sa mga kabaw, so way kahumanan. May na lang, sa buto na lang, ha? Di na lang mag-away, kay may away, abogado, may magngisi yana. Okay, so may ang pagpaminaw di ay ni Lloyd Pukong, ha? Di sa Mualbual. Security officer na nato sa TRC Argao, no? Ingon siya, Dok, kinanglang yun nga tay AAA. Yaning kinabuya. Yati ha, unsa man na, Lloyd, sa kinang abtika, mag-amping o magampo. Okay po, no? AAA, abtik, amping o ampo. Okay? So, ngadto day, nagsimig-chat na ko ni si Gilbert o si Edie Espina sa Dumlog, no? Unsa kay tuyo ani? Mayong pagpaminaw, no? Og si Nestor og si Linda Pasaylo da sa Minglanilla. Elfe Alpante da sa Minglanilla mayang pagpaminaw, ha? Og si mga Kamumot family da sa Naga. O, mga taga-sugod sa Danliti, maadjong adlaw ninyong tanan dia. Okay, going back to our sender si Carla. Unang pangutana, nganong may sama man sa akong bana, nagkusog kayong muhagok? Digyo ko katulog sa kakusog. Gusto ba nga maoni gitawag nga sleep apnea? Tungod ba ni sa iyang katambok? Kaning apnea, this is a medical term which means maglisod og ginhawa. No? Nasugay kailaan ni, dito nag-seminar mi, porbidang kusuga. Naano siya makina, kanang murabag gadget nga itaod para mo minimize ang snoring. Meaning to say nga dili good fluent, dili good dingon ta libre ang pagdaloy sa hangin sa atong mga respiratory passages. Usa ni siya sa mga sleep problem, no? Apo uban na rin restless leg syndrome, na uban na himog istorya nga natug, na uban nga maglakaw nga matug, na uban nga daghan lagi mga sleep disorders, no? So usa ni siyang snoring kung tawagon o sleep apnea ang ingnon ta problema. O common ni siya, Carl, sa mga taong obese o kanang mga overweight, no? So usa na. I-advise ko nun ng imong banang magtakilid matog, magtakilid, Unya, try to find a way nga ma-maintain niya ang ideal body weight. Unya, wa nagikumo sa muduol ni siya usa ka pulmonologist, na? Kay naa na sila itaod nga mura og nakoy kailang doktor nga nagtaod ay nagka-roommate may kausa. Pero di lang ko may elaborate ani kay di ba ko pulmo, no? Pulmonologist ang duolon ani para nga makorrected ning iyang sleep apnea kan maglisod og ginawa nga murag makuyawan ka og di na ba mo ginahawa kay murag mo utong, no? Kasabot gyud ko anang imong bot pasabot, Carl, kay naka roommate ko kausa day usa ka seminar ako gi-atinan nga ingon ani ang akong experience asa ako way tog. Kuyawan magkagalo di na makadi siya mo ginahawa kay murag muhunong magkadali. Okay, kaduhang pangutana, moinom og manigarilyo sa mga kong bana, mao basab ni hinungdan nga ang iyang bisyo, pero may uyuan sab siya nga sama ni ani kakusog muhagok kaliwat
ni nila posible no i-transfer the family kung mga tambukon yun o kulang pod sa ingnon ta exercise asa po na no so naamo kita ideal body weight depende sa atong height ug ang atong ingnon ta nutrisyon. So, usan niya kung balikon sa mga sleep problems, naani siya tambal, naani siya kuan nga mga tambal nga ma-minimize, ug naani siya aparatos nga i-connect ni ani, ha? O, dili ko mo elaborate ug unsayngan sa aparatos, kay dili ko ingnon ta in authority to explain, pero naani sila itao diha nga makapa-minimize o makakurir ning sleep problem, ha? Balikon ako sa makausapa, pulmonologist ang doolon ani, hanta kayo diri sa Sugbo ug sila na mag-evaluate kung unsaon ni nga problema ha. Sunod nga pangutana, kinahanglan ba gyud ning ipadoktor? Yes, kinahanglan gyud. Kung amo siya ang ipadoktor, maulian ba ka siya? Yes, maulian siya. Asa man nga doktor mo dool? Pulmonologist. Kung mapila man sa kay magasto, depende. Kung government doctor, medyo naamagani pero minus. Pero kung private doctor, siyempre, mo charge po ng doktor nya. Naman sila yung mga gadget nga itao diha. I don't have an idea how much it costs. Pero makagasto kita gamay ni ani, no? As to how much, di ko katubag ana. Kung saan klaseng doktor, adult pulmonologist, no? Kay adult naman ang imong bana. Sa labing madaling panahon, kay simbako lang din na gyud maulian. Balik ko na ko, kuan kusog kaayo niya muhunong pila ka seconds kuyawan kag di na mo ginawa. Yung na ginawa, kusog kayo ang tingog. So, mao na ang kadlukan po. Basta ikaw mamino, maratol po ka. No? Ikaw pa ito katapos ang pangutana. Ang ingon sa akong amiga nga may kachat siyang may gamit anang CPAP machine. So, mga na akong giingon ninyo kanina nga CPAP, no? Muna ni siya o kanang murabag ka nang mag-snorkeling bitaw ka das dagat, no? Muna itaod sa mga pulmonologist kaning CPAP. Wa ko'y idea how much this machine will cost. Epektibo ba niya yung mahal man? Epektibo ni siya as to the price, I don't have an idea og pila ni siya ang usa. Wala ba'y tambang lain kay apike man sab may kwarta. Maybe they can the doctor, attending doctor, pulmonologist can prescribe something nga makaluag sa mga respiratory passages, mga bronchodilators or unsa pa diha nga naatay mga tambal nga painom nga mugaan ang paginhawa wa murag mabarahi, no? Para maintindihan ko ninyo nimo Carla, murabag ka nang nagtambal bitog asthmatic nga pasyente hubakon, mura maor gyud, mura gihubak nga maglisod ang ginawa. Lahi po tong hubak, no? Lahi po ning sleep apnea. Pero related na ni sila kay this has something to do with the respiratory system. So kaning CPAP available ni siya as to how much, wag ko idea, no? Sige lang kay mangutana kog pila nya sunod na kong sibya, ako lang i-apas unya kung pila ning CPAP, no? Naani siya available, mura na siya gisulot, mura na siya, mura ka ng mga astronaut bitaw. Mura kag astronaut, kita ka ng mga ipadang nga to sa buwan, nga to sa Mars, ano bag ko, kanapong na mag deep sea diving, kanang mga snorkeling, mura nga na, mura nga na, ug itsura. Or kinibang mga firefighter bitaw, mga firefighter nga musod sila ka ng sunog nga building pananglitan, magsulot sila murag mask sa ilang naong. Okay, so now takasabot ka sa akong speaker ni mo Carla o nga to sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa. Kini nga tong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Maningkamot ragyog ko makatambag, no? Dili ko knowledgeable tanan, daghan sa kog limitasyon. Pero as much as possible, makahatag kog ingnon ta tubag sa inyong mga pangutana o mga kahasol sa kinabuhi. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakar man. Daghang salamat o maayong